piling hahanapin bawat sandali. Moment before. Hindi ko na sana pinapasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo ngayon. Dahil sa Hay, habal-habal. Day, ari day. Are, asa ka? Ato ka? Atugbong ka to ubos. Ato ka mainggit. Aga. Na, alay go. Pratura. Ay na. 20. Daan di motor. Daan di motor. Pila may pliti ka tumatambang. 20. Prira, pri ali. Ay motor ali. Prira. Pri. Ato ka? Ay Ato ka? magtuwa, pre, di ka iyaw na yan, pre. Abi sa kasaan. Ito lang siguro ko sa preyan eh. What? Asa di ka day? Ato ko sa merkado matabang palikog takway. Boy, ato na. Pri lagi. Palikog takway oy. Dili kay pri ato. Ako nakaunan ako nakaunan parking diha. Kadlawon pa ko na nagparking niya. Ako may naguna na. Kung jadi ka maikog ka na porti durutan ang motor mo pabayron pa nimo ako nga pri. Pri to pri. Pre, kay chicks man. Mo siyempre alangan may Ara din. kadlawon po ko usap kadlawon mo ko na. Dagar ba? Mo gani pabayron nimo nya ko pre. Di ari gyud na ako mosakay. Hoy, wa mo mauwaw. Kagwapaan ni. Birhen pa yung tao ni oy. Wow. Magilog-ilog mo na ako. Ako'y mo pili ninyo. A few moments later. Ali di kay pri lagi di ko lagi dito. Kumanta ko niya. Trawa ko. Uy sa. Uy sa. Uy sa. Ano gawin mo? Ha? Ag dinuang na dukot na. Dukot na imo ano. Dukot na dinuang gato. Manlog mo. Kita magmulto? Kita magmulto? Kita magmuluan? For entertainment purposes only.